nga mag-ingon ako kaninyo nga tinuod ang atong mga buluhaton dinhi sa kalibutan. Tinuod. Nahimo lang nga niabot na kining panahona kay sukod man kini sa Dios. Ang ako lang ihangyo sa tanan nga nagbaton sa tinuohan sa bisan unsang sikta ninyo sinabtanay lang kamo sa tanan nga mga pangulo, tanan nga mga Filipino, bisan unsay inyong sikta. Magsinabtanay lang kita. Dili kita magdudebate. Aron sa atong pagsinabtanay, mag-usap kita sa usa lamang kapagtuo sa Dios, dili kay daghang Dios ang inyong tuohan. Lain ang usa ka pundok, laing Dios pod sa usa ka pundok. Dili kana mao. Usa lamang ang Dios nga atong pag-ausahan dinhi sa kalibutan. Kung kita ng tanang Filipino mag-usa sa pagtuo sa Dios, bisag unsa inyong tinuohan, usa lamang ang atong kumon nga tuohan kanang Dios lamang. Ihatag sa Ginoo kanato ang bahandi sa Pilipinas. Sa pagkakaroon, ang bahandi sa Pilipinas gipugnan ni anang Committee of 300. Ang pangulo ni ana taga England, si Queen Elizabeth II. Queen Elizabeth kani Alexandra Elizabeth Windsor II. Mao kana ang pangulo sa Committee of 300 nga nagapugong sa salapi sa Pilipinas. Ilang dili nila ihatag ang salapi sa Pilipinas, dili niya ihatag ang Bulawan sa Pilipinas. Sa pagkakaroon mga igsoon, gihugno ang mga nason. Unang nahugno ang Amerika. Nahugno karon ang Greece. Hugno na karon ang China. Yan ang hinganlan og financial collapse. Karon ang ipaabot nako ang mahugno na unya kanang Great Britain. Kung dunay ilang financial collapse sa Great Britain, mo na kana dayon ang panahon nga magsunod-sunod na ang tanan ng mga nasod mahugno ang ilang ekonomiya. Dunay ilang financial collapse sa tanan. Ngano man mga igsoon, unsa may tuyo sa Ginoo nga mahugno man ang mga nasod gawas sa Pilipinas. No, gawas lang sa Pilipinas, ang tanang nasod sa kalibutan mahugno ang ilang ekonomiya. Mahugno. Dili na mobangon hangtod ang mga Filipino makabaton na sa bahandi nga iya sa Dios. Kay mao naman dayon kani ang gitawag nga mangluluwas. Kay niaman sa Pilipinas ang mangluluwas, unsa may luwason sa mangluluwas kung ang tanan luwas na. Wa na'y mangluluwas, kay luwas naman ang tanan. Mao nga gituyo sa Dios paghugno ang tanang mga nasod. Kay pag-abot sa panahon nga mahiuli na ang katigayunan ang bahandi sa Pilipinas, mo na kani dayon ang muluwas sa kalibutan. Muluwas ang Pilipinas. Unsaon ba pagluwas sa Pilipino? Sa tanang mga nasod. Maabot ang panahon nga ang salapi sa bangko sa nagkalain-laing nasod, makakuha sila og katunga sa gidaghanon nga gisulod sa ilang bangko, katunga lamang. Tungod kay ang katunga ni anang salapia ibilin man sa bangko nga
time deposit na po kana sulod sa 30 ka tuig. Mao kana ang balaod sa Pilipinas nga wala pa na karon ma-implementar kay kurap pa man ang mga presidente. Mabot ang panahon nga kanang balaod sa gisulat ni Marcos nga katunga lamang sa salapi nga naa sa ilang bangko karon bisag asang bangkuha sa tibuok nga kalibutan. Katunga lamang ang kuhaon ni ana tungod kay ibilin man ang katunga nga mahimo ka na time deposit gihapon nga ang tag-iya na Filipino gihapon ang tag-iya. Kitara sa Pilipinas ang tag-iya ng salapia. Pagkatapos sa 30 ka tuig, ato na pong ihatag kanila ang katunga sa kantidad nga nabilin sulod sa 30 ka tuig. Makuha na po nila ang katunga kay aron muuswag ang ilang nasod. Walay ilis-ilis. Dili ka na bayran. Dili nila na bayran. Kay kauswagan man na sa tanang nasod sa tibuok ng kalibutan. Pilipinas siya na ang mag-auswag, makapauswag sa tanang nasod. Aron mahimo nga ang Pilipinas mangluluwas. Mangluluwas sa tanang kalisod. Mo'y hinungdan nga gihukno ang tanang nasod kay kun dato ang mga nasod, dato pod ang Pilipinas, kinsa may luwason sa Pilipinas nga dato mang tanan. Mo'y hinungdan ini wa lang masabot sa mga tao. Munang tub-anan mo na po sa tuyo. Yani ang tanang tuyo, may baloan ako ang tanan. May baloan ako. Munay ang tuyo sa Ginoo nga hugnoon niya ang tanang nasod. Unang nahugno gid karon Amerika. Unya ni sunod dayon ang Greece. Karon ang ikatulong nahugno China. Ang ikaapat unya nga mahugno kay mahugno mo gid kanang Great Britain, kanang gihandan og United Kingdom. Mahugno ang ilang ekonomiya. Wala na sila'y kwarta dito, mapobre sila sa unang mga adlaw. Kay aron ang Pilipinas nga hinabiyang pagkadato nga gamayng nasod mo'y magaluwas kanila. May balon sila nga naay mangluluwas sa Pilipinas kay Diyos man ang tag-iya sa atong salapi. Anong Diyos man?